Doon na lang ang panahon, iksun ng dispatinasya. Mubay, ikaw o ako yan. Buhay, sukatong pasya. Ikaw o ako yan. Pagalatan daw sa lamin ang iyang kadan at hidan ang ulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha niyang pakilan. Wala na ikamatay mo, tulong tanan kayo. Salamin ang pagkakumpan, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhin, Diyos na nabuhin tuwin. Pinasasun sa Diyos. Doon na lang ang panahon, unang adlaw kini sa atong live streaming og tuod niini aniya kami nagahimo aron dili kita mawala sa atong pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang inyong igsoon si Pastor Dudong. Og tuod niini ang atong teksto makaplagan dinhi sa John chapter 15 verse 1 down to 8. So atong basahon nagaingon siya dinhi, I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit. Where every branch that does bear fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful. Verse 3, you are already clean because of the word I have spoken to you. Verse 4, remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Verse 5, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me,
you can do nothing. Verse 6, if anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire and burned. Verse 7, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given you. This is to my Father's glory, so that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Okay, mga igsoon, magampo kita. Father God in heaven, we thank you so much, Lord, for this day, and I pray that the Spirit of God will be open up our mind and heart. So, Father, thank you for being with us, and bless us all as we as in you. So, Father, we give you all the glory and praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, maayong buntag, mga kaigsoonan din sa Tagum. Ilabi na karoon nga nag-aabli. Doosab dito sa nagkalain-laing dapit o doosab sa Luzon kung kini makita Manila ni Pastor John o guban pang mag-igsoonan ng mga Bisaya. Ay nasayod ko na dili tanan mga Tagalog kundi daghang mga Tagalog na mga Bisaya. Mao na ilabi na sa mga taga-Gawas. Usab, nakita siguro nila kinikaroon tungkol kay abli sila o nasayod sila sa dagan sa atong mga panahon karon. Ilabi na nila ni Randy Tayag o si Brother Kokoy Tayag. Kumusta man mo diha sa inyohang kahimtang karon? Uban sa inyong pamilya o kira kayo kami dili tanan, apil ang inyong pamilya. O karon balik kita sa mensahe. Karong buntaga, naghisgot kini mahitungod sa atong teksto, mahitungod kang Ginoong Hesus Kristo. O tungod ni ini, ang karakteristik mao si Kristo, o ang langit ng amahan, o ang mga sanga mao ang mga tao. So din ni makita no sab nato na ang giingon din ni nga ako ang matuod nga tanom nga paras, walay lain nga gisgutan din ni mao si Ginoong Hesus Kristo. O ang amahan mao'y tigatiman, o ang mga sanga usab mao ang mga magtutuo usab diha kang Kristo. Busa mo yatong isigutan karong buntaga kini. Tungod kay mainungdanon kaayo tungod mainungdanon kaayo nga makuha usab nato kini ang mga importanteng butang tungod kay mao kini ang mga pamaagi aron usab kita makapangandam sa atong mga kaugalingon. Okay. Dinhi adunay mga pipila ka mga puntos nga akong ipakita kaninyo. O dinhi, maingon dinhi si Jesus, mao ang tanom. O dunay makita na doon dinhi nga mga sanga nga gitawag mga unfruitful branches. Mga wala gayoy bunga. O gawas pa, doon na po yung mga sanga sa verse 2, 3, and 4. Mga mabungahon sila. O doon na po yung giingon dinhi sa 4 down to 6. Mga giingon unattached branches. Mga sanga nga wapod mahi abot sa iyahang punuan. Okay, dinhi makita na to mga igsoon ang giingon na ako ang matuod nga tanom nga paras. Dinhi atong makita na kung na to gyud ning susihon og sabton. Nahitabo gayud ang giingon sa Matthew chapter 26 from 31 down to 35. Dinhi makita nato na gisgutan ni Jesus ang mga butang nga mahitabo gayon. Og niingon siya dinhi sa verse 31, then Jesus told them, "This very night you will all fall away on account of me, for it is written, I will strike the shepherd, and the sheep of the flocks will be scattered." Verse 32, "But after I have risen, I will go ahead of you into Galilee." Verse 33, Peter replied, "Even if all fall away on account of you, I never will." Verse 34, "I tell you the truth," Jesus answered, "this very night, before the roosters crow, you will disown me three times." Verse 35, "But Peter declared, even if I have to die with you, I will never disown you." And all the other disciples said the same. Okay.
kining mga butanga, mga kaigsoonan ko, makita na to dinhi na usa sa iyang mga tinunan, adunay proseso nga mga panghitabo nga nahitabo gayon. Una, si Judas, nga wala lang damha, nga sulod sa dugayng panahon, nga nakiguban sa atong Ginoo, nakahimo paghihapon siya sa pagbudhi kaniya. Ikaduha, ang giila na pangulo sa ilang grupo na mao si Pedro. Bisan si Pedro miingon, dili gyud ako mubiya kanimo Ginoo, bisan pagpatyon ako. Mausab ang iyang mga kauban, kami usab, dili usab kami mubiya kanimo Ginoo. Apan unsay nahitabo, miingon ang Ginoo, sultihan ko ikaw Pedro. Karong gabi ingon siya, mahitabo gayud nga igalimod mo ako sa makatulo. Okay. Nag-ingon siya din eh, makatulo. Ingon siya din eh, na I tell you the truth, Jesus answered, this very night before the rooster's crow, you will disown me 3 times. Nana sa Matthew chapter 26 verse 34. Okay, so din eh, makita nato na dili di ay basta-basta ang kinabuhi nato sa diha nga magsunod kita diha sa Ginoo. Natuman ba ni Pedro ang iyang gisaad at tubangan sa Ginoo? Ang Dios na hibalo. Si Kristo na hibalo mismo nga ang tao wala gayoy kusog sa iyang kaugalingong kusog. Nag-ingon siya sa John chapter 15 verse 5, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Mao kana mga igsuon ko diha kang Kristo, na dili kita magsalig sa tong kagalingon o dili kita mangandak sa tong kagalingon kay muabot yun ang mga panahon na dili gayud ikaw makahimo sa pagbaro sa imong kagalingong baruganan. Maulama nga gikinahanglan atong pangayoon o giampo nato sa Ginoo na siya magahatag ka natong kusog o kaligon. Kay way laing maghahatag o kusog o kaligon, siya lamang igsuon. Dili kita makapangandak sa itong kagalingon nga maingon, ako ligon, ako makusganon. Ang pulong sa Diyos na gaingon, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Busa, mao kana ang tinuod nga mga panghitabo. Ug tungod ni ini, miingon si Kristo, ako. Ingon siya, sa John chapter 15, ingon siya, ako ang matuod nga tanom sa paras. I am the true vine. My Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, He prunes so that it will be even more fruitful. So diining paagiha, makita na to ang verse 4 nga nagaingon, remain in me and I will remain in you. Malisod kaayo ang usa ka tawo nga baga pangandak nga muingon, dili gayud ako mawala Ginoo tungod kay ako nakaila nimo. Pero kun kanang mga istoryaha, dili ka na ubanan sa Ginoo, dili ka makasalig nga ikaw gayud ligon diha kaniya. Walay laing makapaligon sa tawo ang pulong ra gayud. Busa mga igsuon, atong makaplagan ni ining bahina na nagkinahanglan gayud unta si Kristo nga dunay usa nga muanib ug muapil mulaban diha kaniya niining panahon na. Panahon sa tinuod ug grabing pagsulay sa kinabuhi. Apan unsay nahitabo? Si Judas, iyang gitraiduran ang Ginoo. Si Pedro nga misaad nga dili siya mutalikod bisan patyon pa siya, gilimod niya sa makatulo. Unsa may buti pasabot ni mga igsoon? Walay laing butanga angay natong sabton, ang atong pagsalig o ang atong paglaom isalig ragayod nato diha sa Ginoo. Ilabi na niining mga panahon na sayod kita na muabot yun ang mga panahon na dili basta-basta ang mga panahon. Dili kita makaingon na ako dasig, ako ligon, kundili mag-ampo kita sa Ginoo
kay ang Dios ra gayud moy muhatag kanimo kusog. Muhatag kanimo kusog, muhatag nimo kaligon ug muhatag nimo kasiguruhan. Mao lamang nga nagaingon siya, pabilin kamo kay ako mo pabilin kaninyo. Okay. So dinhi makita nato na ang hisgutan sa bersikulo 2. Tanaw nato ang verse 2. Iyon siya din, he cuts off every branch in me that bears no fruit. Ginaputol niya ang mga sanga nga wala gayod magdala og bunga. Samtang nag-ingon siya, while every branch that does bear fruit, he prunes. Ang mga sanga usab nga nagapabunga, iya kinigihinluan. Nga no kaha, so that it will be even more fruitful. Aron di ay magmabungahon siya og maayo. So unsay giingon niya din eh, pabilin ka mo sa verse 4. Walay lain natong buhaton, pabilin gayud kita. Bisan sa sitwasyon karon nga wala kita dini sa simbahan, sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, mailan nimo kung kinsa gayud ang giuhaw, ang nagapangita, ang gimingaw tungod kay mangita gayud siya paagi nga makadungog siya ni ining mga pulong gikan kang Kristo. Kayang pulong mao nga tong kalanon sa atong makalag. Ang iyang pulong mao'y nagahatag ka na tong kusog dinhi sa atong makalag. Okay, so dinhi balikon ako ang verse 2, nagisgutan niya giingon nga mga bunga ang mga sanga nga wala gayud magapamunga. Unsay mahitabo? Nagaingon siya, he cuts off iyang putlon. Okay. Pulong putlon, pwede kita makapadayon sa pagduol og simba. Apan sulod sa kasing-kasing, wala nay kainit, wala nay kadasig sa imong kinasuluran. Busa mangigsuon, sa dihang niingon siya, putlon ang mga sanga nga wala magapamunga, tinuod ka na mangigsuon. Kaya ang atong Dios, nangita gayud siya mga bunga nga angayan gayud nga iyang makita ug iya gayud nga mahibaluan ang imong kinabuhi nga nagapamunga gayud ikaw. Okay, so dinhi makita no sab nato mangigsuon ang mga panghitabo nga gihimo niya. Okay, dinhi sa giingon sa chapter 4 dunay giingon niya dinha na mga sanga nga nagabunga. Okay. Fruitful branches. Okay. Dinhi sa chapter 2, akong tanaon ang verse 2, chapter 15 verse 2. Nagaingon siya dinhi. Okay. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful. Verse 3, you are already clean because of the word I have spoken to you. Verse 4, remain in me and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. So, unsay makita na to, maigsoon? Makita na to, dinhi, na kunang usa ka sanga, nagapamunga, kini hatagan gayud niya og pagtagad. Kun atong tan-aw ng literal nga sanga gikan sa kahoy, mao kini. Ikaw nga tag-iya nga nag-atima ni anang kahuya, imo gayud ka nang hinluan. Aron ang tuyo magapamunga siya dagan. Kay ngano, dunay mga sanga nga nagabunga apan dili kini gikahimutan sa tag-iya. Okay. Ngano man, kung sa kahoy makita nato, dunay mga sanga nga dunay mga sanga nga muarag laya-laya na, unya dunay mga bunga nga muarag piyasot kayo siya, pero nagapamunga ang sanga. Dunay mga dahon na sanga ha, apan dili maayo nga dahon, kanang gitawag nila gi-alkohiris. Okay, so makita nato diha mga igsoon, nagihinluan niya. Busa unsay paagi sa paghinlo, ayaw kalimot sa pagpabilin diha sa iyang pulong. Tungod kay
ang iyang pulong sa verse 3 nagaingon, "You are already clean." Walay lain nga makapahinlo sa atong kinabuhi ang pulong ragayot sa Ginoo. Mga igsoon, gawas nga makapahinlo ang pulong sa atong makinabuhi. Praise the Lord. Kinahanglan sad ato pod kining kinabuhion. Okay. Kay kung dili nato kini kinabuhion, walay pulos ang atong pagpatalinghog sa mga pulong gikan sa Ginoo. Dini balikon nako ang Matthew chapter 7 verse 24. Unsa giingon sa Matthew chapter 7 verse 24? "Therefore everyone who hears this word of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock." Okay? Verse 25. "The rain came down, the stream rose, and the wind blew and beat against that house, yet it did not fall, because it had its foundation on the rock." Okay. So, unsay makita nato mga igsoon? Dili di ay basta-basta na muingon ako, ako iya ni Kristo. Apan wala niya gikinabuhi. That's why Jesus said, ingon siya, "Not everyone will say to me, Lord, Lord, will enter into his kingdom, but only to those who do, kadto lamang nagatuman sayang kabubuton." Okay, nahinumdum ko kaniadto na kung magapangadji kita, amahan namo. Okay, nagtuo ko nga daghan pagihapon ang nahibalo niya na. Okay, sa atong binisaya ang nga pangadjion, amahan namo, ana ka sa langit, pagdaygo namo, ang imong ngalan, umabot namo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayuta, maingon man sa langit. So kung kita'y pasultihon sa mga pagpangadji, matuman ang iyang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Problema, dili man nato matuman kay ngano walay pulong nga nagagiya sa kinabuhi. Okay, tinuod ba? Okay, mo na nga nag-ingon siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod diha sa iyang gingharian, kun dili kadtong nagatuman sa iyang kabubuton. Busa balikon nako ang libro sa Juan. Nag-ingon siya, "Pabilin kamu kanako." Kung saon pagpabilin niyo kung wala kay pulong sa Ginoo? Praise the Lord. Dili ang kadasig mo gikinahanglan sa Ginoo. Ang gikinahanglan sa Ginoo, ang bunga sa kinabuhi. Malisod kaayo na kung ang imong kinabuhi, wala maka-attach diha sa kahoy, sa punuan. Daghan karong panahon na mga tao nga muangkon sila nga sila nagaila kang Kristo. Sila usab maingon, "Mga Kristohanon kami." Pero kun imong isusi, tanaw nimo sa Biblia, ang ilang mga kinabuhi wala maka-attach sa punuan, sa paras nga mao si Kristo. Kaya nga no, wala man sila maglakaw uban ang pulong, o ang ikaduwa, wala sila magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Okay, balikon ako ang Matthew chapter 7, verse 26. "But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the stream rose, the wind blew and beat against that house, and it fell with a great crash." Nahugno, ingon ang pulong. Mga igsoon, walay laing basihanan ang pulong ragayod sa Ginoo. So balikon ako ang John chapter 15. Praise the Lord. Dinhi sa verse 4, nag-ingon siya, "Pabilin kamu kanako, remain in me, and I will remain in you." Dili na na mausab mga igsoon. Dagi siya, "No branch can bear fruit by itself." Dili pwede nga ang sanga siya-siya ramamunga siya iyang kaugalingong bunga, nga wala siya magpilit sa punuan. Kinahanglan mo pilit gayud siya sa punuan. So dili pwede na muingon, "Ako na kang Kristo, apan wala na ako kinabuhi ah."
mo kinilahanan sa usa ka tawo nga nagpilit sa punuan kay ngano nagkinabuhi siya sa pulong ni Kristo. Mao na ang labing klaro mga igsoon. Nagkinabuhi siya diha sa pulong sa Ginoo. So tungod niini, makita nato na mubunga gayod. Apan sa ako nag-iingon ganina na dunay mga tao nga nagapamunga apan ang iyang bunga hinluanan pa tungod kay makita nimo sa iyang attitude. Praise the Lord. Hallelujah. Makita nimo sa iyang pagkinabuhi. Okay. So dinhi, makita nato na sa iyang kinaiya, sa iyang panutihon, makita nimo nga madasigon siya. Kusog siyang musulti sa mga tao, makita ni mga duna siya nakita nga mga abot o bunga gikan sa iyang pagpangalagad, apan naapagihapoy daot ang mga bunga nga iyahang gigunitan sa iyang sanga. Mao na iingon sa Ginoo, pabilin yun ka mo kay hinluan kini aron mamunga og mas labaw og maayo pang bunga. Mao kana mga igsoon. Okay, salamat sa Ginoo. So kining kinabuhi na to, kinahanglan gyud na mapariho gayud kani sa kinabuhi ingon nga mga tinuod nga mga Kristiyanos. Okay, usbon ko sa pag-ingon, nag-ingon siya, dili ang tanan magaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa langitno natong Amahan. Okay. So dinhi sa atong panultihon. Praise the Lord. Ang atong mga pamalikas kaniadto. Okay, so kung mahimo, dili na siya buhato nato. Kasuko, pagdumot, uban pa, dili mapinasayloon, mo kanay mga attitude, kinaiya. Di atong mga tao nga nagpilit diha kang Kristo, nga nagapamunga apan kinahanglan pagayod og hinluan siya. So unsay tubag niini, nagaingon ang iyang pulong sa libro Juan, pabilin kamu kanako. Remain in me sa verse 4, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Okay, so din eh, makita na to na ayaw gayud pagbiya igsuon. Nagatuo ako nga kining mga panghitabo sa atong mga panahon karon. Katumanan lamang kini sa nahisulat sa Biblia. Kaya nga no, ay praise the Lord, walay latangan sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong sa Dios, praise the Lord, bisan gani tuldok, mahitabo, tumanon pagayod niya kini. Okay, so dili ita mo kumpiyansa, ayaw kumpiyansa sa imong kaugalingon, kundili ato gayod kining paninguhaon, panikamutan, nga kita magkapadayon, nga magkapangalagad, uban kang Kristo. Kaya nagaingon siya, kun wala ako, wala gayod kitay mahimo. Kun wala si Kristo, wala kitay mahimo. Sulayan ako ang Mateo Kapitulo 5, verse 17. Okay? Mateo chapter 5. Okay, nagaingon siya din eh. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least stroke of a pin, will by any means disappear from the law until everything is accomplished. So kining panghitabo karon mga igsoon, dili na ta matingala kay ngano nahisulat na ni. Ayaw mo kahadlog, ayaw mo kabalaka. Ayaw mo kabalaka. Wala man tayo problema. Ang problema lang maokini ang inyong mga trabaho, morag naapiktuhan kamo sa inyong mga trabaho. Okay, so sige ra. Diha na nato masukod kung unsa ba kalahom ang imong pag-ila diha sa Ginoo. Dili taangayng mabalaka, dili taangayng mahadlok. Okay, tungod kay kining mga panghitabo karon gituman lamang ang mga nahisulat ni ini. So mayon ka pastor, unsa man di ang nahisulat, ay nahisulat na gyud. Muabot gyud ang mga adlaw. Gani dili pa kini mao. Busang importante diha
na pabilin kita diha kang Kristo, pabilin kita sa pag-ampo, ug unya ayaw kaluya sa pag-ila diha kaniya. Sa Galacia Kapitulo 6, praise the Lord, nag-iun siya dili kita magkaluya sa pagbuhat ug maayo. Okay, ayaw yun pagkaluya sa pagbuhat ug maayo. Mas labi hinuon nga magbuhat kitag maayo sa mga panghitabo karon. Kaya nga naman, mo kini ang mga ebidensya nga hapit na. Okay, di ka ba angay malipay? Di ka ba angay nga mahimuot sa mga panahon karon? Hinuon mo bati kagkahadlok tungod kay ang kalibutan mo impusar gayon sa iyang kaugalingong gahom. Apan kita, ayaw kabalaka. Nag-iun siya, ayaw kabalaka. Kay wala kita mag-inusara na ang Ginoo nagauban ka nimo, nagauban ka na to, kung asa ka man karon ang Dios ana uban ka nimo. Dini sa Galacia 6:9 nag-iun siya dini, let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Okay, aniho na to? Kung dili kita muhunong, so, unsay buhaton, pabilin. Okay. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of the believers. Okay. So, maunay giyon sa pulong sa Ginoo. Usa kini ka oportunidad kanato, mga igsoon. Okay. Sa verse 10, oh, as we have opportunity, panahon na nato ni. Dili ni panahon nga mag-uol, dili ni panahon nga masakit, kun dili panahon nga magkalipay, panahon nga ikaw magpasalamat, panahon nga ikaw magadaig, panahon nga ikaw magaampo diha sa Ginoo. Mao ni gayon opportunity kay gayuna nato kini. So, maayo ang atong buhaton. Dili kita magkaluya sa pagbuhat, pasalamat, pagkalipay. Walay lain na makatambal sa panahon karon ang kalipay ra. Kay maoy nagahatag og kusog. The joy of the Lord is our strength. Okay, mao na giingon sa Nehemias, no? Okay, so the joy of the Lord is our strength, or the joy of the Lord is my strength. So magkalipay kita uban kaniya. So dinhi atong ipadayon dinhi ang mga butang angay nga isgutan. Okay. Duna koy mga pipila ka mga bersikulo nga akong pagabasaon uban kaninyo. Okay? Dili man tanan pareha ang bunga, wala magpasabot nga kung nagpabilin ta diha kang Kristo, kita nagabunga o daghang bunga. Dili pareha. Dunay nagabunga o 30? Okay? Dunay nagabunga o 60? Dunay nagapamunga o 100? Tanawon usa nato dinhi sa Matthew chapter 13. Okay? Matthew chapter 13 verses. Okay. Verse 22. Okay, but what was it? Okay. Makita na to dinhi mga igsoon nga nagaingon siya dinhi. Verse 22, the one who received the seed that fell among the thorns is the man who hears the word, but the worries of this life, the deceitfulness of wealth, choke it, making it unfruitful. Mauni naka wala naka pamunga kay maulagini mabalakanon. Kanunay lagi huna-huna unsay maayong buhaton. So dinhi na makita na nato, no? Verse 23, but the one who received the seed that fell on the good soil is the man who hears the word and understand it. He produced a crop yielding 60, okay, 100, 60 or 30 times what was sown. So dunay gatos, dunay 60 ug dunay 30 ka mga bunga nga iyang naani. So
ang may hitabo diya, ang importante na nagapamunga ikaw sa imong kinabuhi. O ang bunga nga nabunga diya kanimo, mao kining bunga nga lig-on o genuine nga bunga. Okay. So din eh, naapoy lain nga mga versikulo nga ako ipakita kaninyo. Luke chapter 13. Lucas 13, versikulo. Okay. Tanaw sa nato kadali, mga igsoon. Lucas 13. Okay, 13. Verse 6. Then he told this parable, a man had a fig tree planted in his vineyard, and he went to look for fruit on it, but it did not find any. Okay. Gibisitahan niya ang iyahang paras. Og sa iyang pagbisita niini, nangita siya og bunga, apan wala gayud siya'y nakita nga bunga. Verse 7. So he said to the man who took care of the vineyard, "For 3 years now I've been coming to look for fruit on this fig tree and haven't found any." Iyon siya tulo na katuig. Gikan sa pagtanom, gani angayan na gayod siya nga magbunga. Apan wala ako'y nakita nga bunga kaniya. Sundayon siya, putla ka na, cut it down. Why should it use up the soil? Ingon dayon siya, "Sir," kadtong nag-atiman. The man replied, "Leave it alone for one more year. Tagai usa ko og usa ka tuig, and I'll dig around it and fertilize it." Ingon siya, ako ni siyang atimanon ug ako ni siyang abunuhan. "If it bears fruit next year, fine. Kung mamunga man kini, maayo. If not, apan kung dili, panahon na nga hukman ako kini." Ingon siya, "Cut it down." So mga igsoon, kung atong kwintahon ang pagtanom nga gisgutan sa iyang sambingay, parabol, okay, adunay tulo katuig nga gikan sa pagtanom, ug sa ikatulo katuig, nagbisita ang tag-iya sa maong kahoy, "Why nakita nga bunga?" Ug miingon na yon ang katong nag-atiman, "Hatagi pa ko og usa katuig." Sa ato pa, 3 + 1 = 4. So, four years. So, kining 4 years, kung ang usa ka tao nga nagatuo kang Kristo, igo na kini nga mahimo siya nga magmabungahon. Igo na kini nga siya makapakita og mga maayong bunga gikan sa iyang punuan. Okay, tungod kay giatiman, gihatagan pagayod siya og abuno, giabunuhan. So, mauna ang mga igsoon, nasuko ang maong tag-iya og miingon, "Di gani kini makapamunga." Putlon gayud siya. Okay, so dinhi makita nato na importante gayud kaayo mga igsoon nga kita magapamunga. Okay, so tungod ni ini, ato gayong amplihan ang ato makasing-kasing og maayo aron makapahiluna, makapuyo ang pulong sa Ginoo og uban sa iyang gahom nga magapamuhat ka nato. Kay sa tinuod lang, dili lang kay kita iyang giluwas, kundili giluwas kita aron usab kita magmabungahon. Okay, ingon niya na mga igsoon ang katuyuan sa atong mga kinabuhi. So unsay buhato nato? Dinhi sa Luke chapter 13, makita nato dinhi na paninguhaon gayud nato ang giingon sa Luke chapter 13 verse 24. "Make every effort to enter through the narrow door." Hallelujah. Dili gidi ay basta-basta na kumpiyansa na tanga moingon, "Kristohano na ako." So kinahanglan do na gyoy pagdisiplina sa kaugalingon. Narrow door. Dili basta-basta singpit. Ingon siya, daghan ang magaingon kaniya. Ingon siya, "Many I tell you will try to enter and will not be able to." Daghan ang musulay niini nga maga paingon kuno hay pero dili makahimo siya niini.
nganuman tungod kay wala man siya mahipilit, wala siya mahitapot diha sa punuan sa maong kahoy, o baka wala niya kinabuhia ang pulong sa atong Ginoo. Okay, lain bersikulo nga akong ihatag kaninyo. Dini sa first sa Tito kapitulo 1 16. Tito chapter 1 verse 16. Okay. Nagaingon siya dini sa verse 16. They claim to know God. Moingon sila nakaila kami, nahibalo kami sa Ginoo. But by their action they deny him. Pinaagi sa ilang mga binuhatan, wa sila mahibalo nga naglimod di ay sila niini. They are detestable, disobedient, and unfit for doing anything good. Dili haum ang ilang pagkinabuhi sa maayong pagkinabuhi diha sa Ginoo. So dini sa laing bahin sa Matthew chapter 7. Tanawon sa nato makadiot ha. Ingon siya sa Matthew, praise the Lord, mga igsoon, kinahanglan gyud di ay na walay pulong sa Ginoo nga naas kasing-kasing sa tao nga dili gayod masulayan. Okay. So dinhi makita nato na pod ang laing bahin. Okay, so dinhi gisgutan sa Ginoo ang giingon mga bunga. Okay, praise the Lord. Dini sa verse 15 sa Matthew chapter 7. Watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferociously wolves. Praise God. Verse 16. By their fruit you will recognize them. So dini makita nato ang gibasa nako sa Titus 1 verse 16 na ilang ginalimot pinaagi sa ilang mga buhat. Okay, usbon ako ang Tito chapter 1 verse 16. Okay, they claim to know God, but by their action they deny him. So dinhi sa Matthew chapter 7, by their fruit you will recognize them. So mga igsoon, ani ra di ay maila di ay nato ang tinuod nga nagapabilin diha kang Kristo tungod kay makita nimo ang bunga gikan sa iyang punuan. Kung ang punuan mao man si Kristo, ang imo usang bunga ug ikaw nga sanga sama usab sa kinaiya sa punuan. So ingon ra ni ana maison, so klaro ug tataw kaayo nga kining atong gihimo dili gayud kini igalimod. Tungod kay naa kita kanunay nagsunod sa pulong sa atong Ginoo. Okay, so busa mga igsoon ko diha kang Kristo, nagahuna-huna baya akong nagaampo kami kaninyo nga ang Dios magahatag og kalig-on, magahatag og kusog aron kamo magapadayon diha sa iyang gugma. Okay, ang tanan nato nga mga tigpaminaw gikan sa Japan. Okay, si Bubot insa pa na diha, si Linlin. Okay. Si Kiking Chikerson Molina basin makaabli siya sa ato ang website ba ni? Okay, sa atong Facebook. Okay, og didto usab sa Kuwait. Okay. Ang uban din ni sa Pilipinas og daghang mga kauban nato sa simbahan nga niya sa Pilipinas, ang uban tuwa sa Luzon. Kung nakaabli ka mo, wala na ilain pa.
Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala na ilain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala na ilain pa. Wala na ilain pa. Nga akong pagasilbihan, ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala na ilain pa. Wala na ilain pa. Wala na ilain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon, wala ikaw ang Diyos na among simbahon.